karon sa dagat ha. Pagtarong gid kay dili ba ka kabalo mo lang oy. Ha, tana. Kung maligo gali ta dapat na ako kay aron safe gid ka ha. Uy, may kahoy. Dili sa maglingkod-lingkod pabuto natin mong papa ha. Ma, buring ki ma, magdulas ako ma. Ay paglamlam datloy malumos ka. Dili ba ka kabalo mo lang oy. Aw, langoy ma. Sisiyo kay nasa kuha ma. Pagtarong yun, kay na. Labora ba ko, di po ko kabalo mo lang, oy. Parihot ang duha. Diha lamang gud ko o magdula-dula lang ko balas ba. Ikaw. Pagtarong dito, ah. Ah. Dahil kay kaligog dagat bay. Pato na ko si mama. Para makaligo kay dagat karon. Luwe! Oh, Asa man ka? laro ko dani ma. Dalang din ka, pakira na ba ka? Aw ay kabala ka sa ako ama. Di lagi ko malangoy ma. Ay, pag-antog layo, ha? Diha na ka. Ah. Aw to umang ka. Aw adto ta didto oy. Kita kan dagat magabi ka pinaw nya di pa ko nimo pa ipaligo. Agay! Ginagawa mo. Sis lamay kay ligo. Bot lang na siya. Sis maligo ta. Ang dagat karon oh. Oh. Oy. Ginagawa mo. Asa ka sila bay? Sip! Ah! Si Chloe. Ano naman ko diha, oh? Sos, imo na pong ipasagdan. Diha. Ama na siya. Malumos, itaw to ah. Aman day. Ano naman to dira gadula? Ano to dya? Ano naman to dira, oh? Yung siya diri ra daw ka. Na, ipasagdan mo. Malumos to, bata to. Kay gabi mo to ka. Paano guys, pakira kayo. Agay! Oh, kapay taon. Asa mo ka siya? Sana? Ikaw yun, Sip. Imo yung pasagdan ng bata. Naambot lang, naraman to diri gadula ganina. Siguro, naatol diri ba? Kasi man ang lutaw-lutaw. Tanawa ra. Pero awag ka lagi ni mo, Sip. May lang mas-survive pa rin. Patay na. Nagagalyok pa. Uy! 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 Ito ba digigil ka? Sama na pang. Umagay klaro pa ano kung gilawaan. Ay, may gali kaya ako kang giluan. Tanawa. Di ka survive ka.